kining tax collector ang iyaan ng kolektahon mao ang kwarta nga gitawag nato og taxes or unsa to ang tax sa Bisaya, buhis, buhis. Kwarta niya mo na'y kinabuhi ni Matthew. Usa siya ka tax collector, kolektahan niya og buhis ang mga tao sigon sa gilatid sa balaod niya. Kaya mga Hudiyo ang nagkolekta nilag buhis, mauman ang Roman government atong panahona. Kung dunay mga Hudiyo nga manguliktag buhis, murag tan-aw nila makasasala gid ni kay nganong nisuporta siya sa foreign government. Mao na si Mateo usa sa gikundina sa mga Pariseo o sa mga eskriba nga public sinner. Pero si Jesus nga usa ka Hudiyo, mipili ni Mateo aron mahimong apostol o ebanghelista. Unsa may trabaho sa apostol o sa ebanghelista? Mangulikta og kalag para dadon sa langit. So ang tax collector manguliktag kwarta para gastuhon sa gobyerno. Ang ebanghelista, apostol, mangulikta og kalag para dadon sa langit. Lingi ay mong tupad. Ingnaon sa roy imong gikolekta, kwarta o kalag? Pangutan ba? Unsa roy inyong gisigihag kolekta? Kita din sa simbahan, unsay atong gisigihag kolekta? Ha? Kibaw na mo ana. Sige tag baligyag slat, sige tag pasag sibot. Unsa may atong gikolekta? Sa tinud-anay, ang simbahan wa manguliktag kwarta. Ang gikolekta sa simbahan kalag. Kining atong baligyag slots is BF dag tag 500 pesos para sa kumbento. CTUMM tag 100 pesos para ipanghatag og bugas sa mga kabos, itukod og balay sa mga kabos. Mga opportunity kini aron ta malangit. Opportunity ba? Kini nga mas Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, maunay makapalangit ninyo. Ana. Mao na gitagaan natong opportunity. Kinisang sibot ato ikolekta dinhi, gamiton sa dinatos pagpalambo sa atong operating expenses sa atong mga lugar dinhi ug uban pa mga projects. Pero kung ang atong pagkolekta dinhi kwarta para na gani pagpadato sa atong bulsa, labi na gyud kung ang atong gipadato ang bulsa na sa kolektor sa kwarta, kana mauna na'y makapaimpyerno. So kung ikaw karon nagtrabaho, mag-overtime pagyud ka, kayang imong kita, imong ipaambit ngadto sa mga kabos, dili lang kutob sa imong bulsa, congratulations. Ang imong pagpanguliktag kwarta nakapangulikta og kalag. Ana. Usbaglingi imong tupad. Ingnaon sa imong gigamitan ros imong kwarta para sa bulsa o para langit. Ingna. Na kumusta rong imong kwarta para ra ginas bulsa, purse o para sa langit. Mailhan nato ang mga tao nga nangitag kwarta para sa bulsa. Unsa man gyud unang timaan, mag-away na sila. Mag-away. Kay mag-ilog man kay kaning atong bulsa dako man kay nistanan portigyong dako ani, bisan pag billions of pesos, bisan pag ganig trillions of pesos, dili gid ni mapuno. Unya kung daghan kayo ta nga sige pangitag kwarta para isuod sa bulsa, porting away na to.
Tanaw lang mo diya social media, diya YouTube, Facebook, ang atong mga ahensyas gobyerno ang nanag-in-charge diha, kasagaran na nag-away. Klaro kayo, tanaw na to, kani kay nag-away. Kay kani manggong atong gobyerno, mausad ang simbahan, mao gyud ang kalibutan, ang main source of life, murag life source sa usa ka institusyon, maggobyerno man or masimbahan, kana gyung kwarta. Kay nagkinahanglan manggitag financial kaning sana sufficiency niya. Kining taxes mo gini ang main source of income sa gobyerno. Bisag asang nasura, taxes gina. Mag-away na gina sige ang mga branches atong government, gikan sa executive, judiciary, legislative. Kay kining maong mga branches sa akong ubos nga pagsabot, nangahimo ni sila aron maayong pagkagasto ang atong kwarta sa nasod. Kana bang maayong pagkapahiluna ba? Ang muhimog balaod, ang legislative. Ang balaod nakasintro nga naay transparency, naasay check and balance, control, aron dili mawaldas ang atong mga taxes. Nya ang mo implement sa maong mga balaod, mao ang executive branch, presidente, ay mga kabinet, uban pa diha. Nya dayon ang mohimog husay o judgment kung naay mga kalapasan, mao ang judiciary, Supreme Court, Department of Justice, uban pa diha mga korte-korte. Kung kining mga tawhana nga na-assign dinhi pulos nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, wa magsunod sa kabubuton sa ilang bulsa, husay kayo ang nasod, malambuon kayong nasod. Nganuman unsa may kabubuton sa Ginoo, niya dinhi sa atong unang pagbasa, gibutang ni San Pablo diri, niingon siya, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Unsa maning kuana, pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay. Kumusta mga atorong mga government officials na ani? Kumusta man ang ato mga church officials na ani? Kumusta man ang ato mga church mandated organizations, mga unahon lang tong officers na ani? Uy, pag mapaubsanon, dili pagarbuhon, pag maaghop, dili accusing, dili judgmental, o pag mapailubon, dili magsigig away, sigig away. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay, dili magsinungayay, dili magiyahay, dili magpinatyanay, magtinabangay. Kumusta man ato mga government officials karon, nagtinabangay o nagsinungayay? Ang ato mga church leaders, nagtinabangay o nag-iyahay? Bahala mo, diya mo na inyong nakita. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu, dili nang panaghiusa nga hinatag sa tao. Mag-declare og unity nya tawhanon, mahimo dayong disunity in few years lang or few months. Pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Ya, unsa man ning panagdait nga nagbugkos kanato? May usa lamang kalawas, may usa lamang ka espiritu, usa lamang ka paglaom nga gitawag kita sa Dios. Usa lamang ang Ginoo, usa lamang ang pagtuo, usa lamang ang bunyag, usa lamang ang Dios nga Amahan nga anaa sa tanan,
nagbuot sa tanan, nagalima sa tanan. Mao na ni ang bugkos sa kahiusa nga mosentro na tas Ginoo. Mo na pagtawag ni Hesus ni Mateo, sunod kanako, nakita dayon ni Mateo nga dili na ko mosunod og human authority, mosunod ko sa divine authority. Daghan sad sa atong mga government officials, gani na ako'y bag-ong na-meet karon nga usa ka congressman nga pagka-Diyos nun naghimog ilang suporta sa mga kaning religious activities nya. Matod pa sa report sa akong na istorya, isa ka na si Congressman Father sos mag-vigil gina siya, iyang pamilya kuyog gina sila, mag-vigil, simba gina nya, support gina sa mga panako. Lano kanindot kaha kung ang tanang mga government officials gikan sa executive, legislative, judiciary down to our lowest level sa atong governance ngari sa barangay level, mapariha ana ba kanang maningkamot pagpaduol sa Ginoo. Nga nagkaistorya man gid mi niingon din siya, Pader, nonsense gining pagdaan atong tao basta way Ginoo. Nakula mura man ni siya obispo noon, ako naman no igilekturan. Di ba nindot kayong pagkasulti ba para nako, Pader, nonsense ra gyud ning pagdaag tao basta wa tay Ginoo. Lingay mong tupad ing nanaa kay Ginoo. Ako bitaw nalingaw man ko aning ilang kaning budget hearing karon. Lingaw kay tanawar gyud yung social media. Malingaw ta nga maguol. Mura sa kog maguol. Isip usa ka graduate og accounting nya maghuna-huna ko anang ila karon kunohay mga buhat sa transparency. Maguol ko kay ngano man naay ahensya sa gobyerno nga gamay kay budget, gamay kay questionable nga mga transactions, maoy sigihan nilang kumbati gyud og kanang duki-duki. Ni ahinoy ahensya sa gobyerno nga dagko kayog budget, dagko kayog mga questionable nga mga transactions, mura lagwa. And that is unsa man na? Mediocrity. Yes, we need to dig and to unearth sa mga kabuang aning atong gipiyalan sa atong mga taxes sa nasod. Pero dili unta mediocre nga ari lang ta aning gamay, ari lang ta aning murag kana ganing makaya nato, ari lang ta aning mga dili suod nato. Pero kining suod nato bahala nag-unsa kadagko ang ilang gipanghimo dihang questionable transactions, ato lang ng pasagdan kay suod ra ba na nato. Gitawag na nato patronage governance. Kana bang patron ba ni asa na simbahan, di lang kumuwali ani kay maigo niya ning akong dakong benefactor. Maora ba ni nagtukod aning simbahan na niya maigo niya ning iwali ko ni. Di ba? Sige ra ba ni lector diri niya ako ning iwali, basig din ahinoon ni mo lector. Maora ba ni gada aning atong pastoral dinhi unya og ako ning iwali maigo na biyaan ko ani. Patronage governance. Let us Christ-centered governance. Ug unsa may sentro ni Kristo? Kamatuoran. Gugma og kamatuoran. Nahigugma kas imong pag-alagad, unya nahigugma sad sa kamatuoran. Dili kay imong higugmaon ang pipila ka tawo nga dunay dagkong authority ug makahatag nimo dakong bahin sa anomalya o kaha sa mga pribilehiyo nga naa diha niya ng inyong gilingkuran. Atong iampo sa simbahan man o sa gobyerno nga kining kwarta dili na unta mao higugmaon sa ato mga officials, ma-government man or ma-simbahan. Kay matod palagi ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Mao ginay tuburan sa tanang yawa. Bisan diha sa inyong pamilya, bisan din sa atong parokya,
bisan diha sa mga organizations, nganong mga bungkag ang organizations, apil na ng mga charismatic, mga covenanted communities, nganong mga bungkag, nganong manag bahin-bahin tungod gyud sa kwarta. Kung mahigog man atas kwarta, kibaw na ba mo pilay utang nato ron sa atong nasod? Wa mo kibaw? Kay kanang taong nahigugmas kwarta, niya mo sige nagpahimo sa kwarta, mudako ginang utang. Mabutan ang moingon ko, kanang tao nga nahigugmas kwarta, ilhan kay na nimo, maputos ginas utang. Ilinga imong tupad, nawa kay utang. Ayun na ko na ba? Nawa kay utang. Akong gigugol na ko ba? Ang ato kunoderong present nga utang as of 2024 niabot og kuana 15.18 trillion pesos. 15.18 ambot mamunti ako nakita sa Google. Ako lang sa tong gitake nga mao na siya. Wala lang ko mo ko ag detalye. 15.18 trillion. Kay ba mo kung saan na pagsuwat ang 15.18 trillion? Sige lang, suwata yan na nyo sa inyo. Ako sang gitan-aw pilay population ron sa Pilipinas. Kay kita may nabayad og taxes, pila may population. Kay kita magkunuhay mo bayad, ana. Ang ato mo ng taxes mo kuhaon para ibayad. Ang ato kunong present karon as of 2024, present nga kuan, kay nagsige man nag-increase, niabot na kunutag mga 119 million Filipinos. Apil na ginas mga bata tingali. Gikan as Popcom. Sa atong Philippine, sana? Population Commission. 119 million. I-divide ko no ang 15.18 trillion sa 119 million. Pilay mo gawas? Akong giswayag divide, ang mugawas 127,000. So kada Pilipino apil na ng bagong na tao, kung naapil na sa record sa Popcom, nagkarga na nagutang nga 127,000 pesos. Maglisod magitagbayad gani og 1,000 pesos karon sa atong income din hiba. Kita mga Pilipinos, mag-unya-unya pa manggay ka ng 1,000 pesos. Unsa naghagpabayaron kag 127,000 pesos? In short, sa laktod lang nako og ubos og binogo nga pag-analysis, maglisod na gitagbayad aning atong utang. Kay kada Pilipinos, dili man mo income og 127,000 kada tuig ang kada usa. Samot na yung ikada buwan. Nya kada buwan mang computation ana. So sa interest pa lang daan tingali aning atong utang, maglisod na tagbayad kita mga Filipinos. Mo na magsige ra nag-increase ang utang. Nya i-challenge ta mo, i-google kinsang presidentiha, kinsang term sa presidente sa Pilipinas ang pinakadakog utang. Di lang ko masulti, secret. Nag-google god, og mo relate anang google diha. Di man sa na accurate kayo, kaya kinahanglan mo na i-declare sa atong kaning gitawag natog official gyud nga branch sa atong government. Pero kalingawan lang nato ba, ang google. Malingaw ka Kamo na lay tanaw ana. Ay kun ninyo pasangin lang kun ninyo. Tanawa. May sana makita ta, katuday si President Kuan, si President Kuan, ni-entos iyang term, mauday ni ang utang nga iyang na-produce. Kaya gi-compute Manila ang kada presidente pilay giutang sa iyang term. Total ba niyang nautang? Nagipuno niya sa atong utang. Pero walang nakutanawa sa daw kada presidente pilay gibayad. Ang pila lang usay giutang. Ato lang yan ng tatanawa lang ninyo, maaligrihan mo. Ako lang ng gisgutan mga igsoon tungod kay kitang tanan gi-challenge ta sa kinabuhi ni Saint Matthew. Biyai gid ng kwarta, sigurua ang pulong sa Ginoo.
Sigurua ang ebanghelyo sa Ginoo nga moy atong isangyaw dili ang pagsigig pangwarta. Kay ang kwarta nga moy atong higugmaon musangko sa kagubot, musangko sa pagpinatyanay sa atong isig katao ug sa pagkabahin-bahin. Whereas kung atong gamiton ang kwarta sa pag-alagad sa Ginoo, ang atong kwarta mahimong tuburan sa panaghiusa, tuburan sa kalinaw ug kauswagan ug kaluwasan, lawas ug kalag.